Unsa dala ni Milay? Kaya ko si John eh, puting kami. Unsa man dala nimo? Hanap na katong adobo nga sweet and sour. Suso man lami ana. Yan makuha no. Kini. Oh. Kuy, Diyos ko, saan na? Pusa dayon. Sili og kaning limon. Sampula natong dala ni ni ate gikan sa Pinas ba. Sari-sara ka bukoy, ihalang kayo. Ayun ang hinog ato nang itanom. Ah, grabe. Kagabahan makayog kuan. Katong guwang-guwang ka na. Oh, kana. Okay na iapil na isa kay daghan day ng hinog. Ikaw di wala. Butang ka itong... Ikaw wala. Ayan ka na naman. Huwag niyo na mabusin yung hinog ba? Ha? Hindi niyo man sinabi sana, nagdala akong puno. Sana all. Puno talaga. Uy, butig asin. Sin. Ba't sinaman niyo? Sili ga pa asin gamay. Gamay ara kay buwad bi ni atong sudaan. Wala ko naman. Ano, kailog yung kumisa. Nami na gini. Ay, nami na gini sadya. Glaway naman ko eh. Gani, Halang man. Uy! Imported ba? Imported. Ano, maginamang na ako. Magitag kuanti kay para... Bukad na kanila eh. Hindi, oy. Hindi na magpapagod kami. Style naman na nato na. Di man na ngaon. Kasi na rin eh. Hindi na nga. Style ra di mga. Maging ikaw yung hamon. Sabi niya, hindi daw siya kakain kasi busog daw siya ng itlimi. Hinihap mo sa launa kapinti. Sabi ko sa kanya, dito ka na kumain. Sabi, ay, busog Puti ang ako. kanin. Ya milay. Tanawa na nga tong. Uy, kabuya. Kalami ani. Bigay ko kiti ng cellphone para maupo siya. Oh. Wala yun. Kasi baka magalit si nanay. Yung iPad niya may kasi yun na. Saksak. Kain tayo, day. Kain tayo na. Sampula na to ang dala ni ni ate. Okay. Sampula na to ang dala okay. Kayo na mag-judge. Ay, dalag sa Gulay. nagdalag sa nga sa kamunggay. Uy, ayaw sige panguan da ning. Launa mo na. Nauna pag wa pag gat. Pag nakakauning tagiya. Nauna na mong kanina. Gigud-gukod bi ako sa iring kaina. Nagdala kog bulag, gigud-gukod ko sa iring. Uy, kalamian na day. With sardinas na siya tapos kuan kanang bulad. Na may... Tapos kamunggay. Huy, hindi yun. Ang bulad, giprito na ako eh. Kaya nangamoy. Lami, no? Nagusa ka dere. Makikain. Yes. Wala siya, pag laming sudan mo, anhi dere. Baga, mangkagkuan na yun. Ngabil. Wala, sabi niya daw, kung pwede daw yung bulad sa sardinas. Hindi niya mami. Kalami. Muna siya, guys. Kami ba, guys? Ay. Lamit eh. Likudan tayo po din. Lamit eh. Likudasan eh. Ingkuran dayon. O pinaingkod nga. Pinadabes nga ingkod. Ah. Saro. Nga unta. Nga unta ninyo. Di ba mga am? Di ba mga am? Kaya panglabay ko ni. Kain. Puro tapos sa kakaldito. Aning bugas. Loto ron. Milay, oh, alam ko magpipicture ka din. Hindi ka na mahiya, Milay. Kain. Gandara. Asan na yung dyan, yung bulad mo? Ha? Nadiri bulad, huy. Ay, Ngita sa bulad. Ngayon ang bulad. Sabi na nga bulad. Okay, lag bulad ka. Uli lag ko. Ano? Okay, lag bulad. limot naman yan. Lamias ka. Ang bukuan. Ay ka na. Balik pa tarong bukad. Hoy! Tama na, uy. Tama na. Mamaya na. Kaya na. Forward. Ay, lami ani ay. Magsagol ang dagat ug ang asin. Pag mahigo po sa bawo. Ang dagat ug ang asin magsagol. Para na amin. Nana.
Ayun, dyan. Hindi naman natin yung mauubos. Santrado ka bukas. May kanon yung ag. Na? Sarap yan eh. Hindi ka rin maubos mo lang. Gusto eh. Ubos? Kaya sabi ko, kung Buha. Ang bukog ay sayangi. Imported ba yan eh. irot lang pa yan. Yun yung kinakain. Tayo ba kayo nagisakyan niya itong buwan? Connecting pa to. Nakarating lang dito. Good matching sabaw nga. Kana bitang may kamunggay guys. Ay, kami. Nakaupo. Hmm? Nakaupo. Uy. Diba? Ang tawag na mo sana utan. Ay, Nabidyo ka po. Nam! ang inyo sa tawag niya anit eh. Alin? Yun eh. Gulay. Sabang. Ang gulay. Uy! Lauoy no. Lang ko sa inyo. Uy, Ang sinabawan. Gigisa man eh. Sige. Kuan man ang sardinas. Luluto man. May ba? Bakit nanawa ko? Ang spirit mag Hindi siya maamoy. Ano ba? Nangamoy lang sa kanya. kami na. Mm-mm. Hindi siya masyadong nangamoy kasi Nabilang. uga-uga na siya. Mm-mm. Nabilad ba? Siguro. O pa niya nabuwad at baho ah. Mga lasaw ang ano baho. Sama.